Gireklamong na maligya og luna sa barangay Kanhulaw nga under litigation pas korte. Napakya sa pagpatimaw og balik sa Lapu-Lapu City Hall. So kwahi sa iyang gisaan ni Antong Lunes nga mobalik siya dala ang 400,000 pesos nga cash uban usab ang mga nailhan niyang ahinte sa yuta nga matud pa ginganlan og Mark pulos wala mo patimaw. Apan naman reklamante nagkadaghan kung atong Lunes may abot og 18 ang nagpaila mga nabiktima. Kagahapon may abot og 37 ka mga tao ang midangop sa City Hall aron magpatabang. Adunay uban kanila nga taga Tacloban City sa Leyte ug Bohol. Base sa pasangil sa reklamante, misumada na sa 4.8 million pesos ang nakuha gikan sa mga biktima. Matod ni Mayor Jonard Ahong Chan, nanawag kaniya ang namaligya og luna aron pagpahibaw nga di kini makatunga kay naglisod siya sa pag-abot sa 400,000 pesos nga gisaad nga dadong kantidad. Misaad ang lokal nga kamhanan nga abaga nila mareklamante sa pagpasaka og kaso. Kinaamay dito sa ilito, dili lang si Glenda ang appeal ni ini, so doon ay mga other personalities na involved which atang ipapil og tawag. Unang once ma-completed na to itong mga personalities na na-involved ni ini, we will call the victims.